Usa ka adlaw ni-decide ko nga moanhi dinhi sa pinakataas nga bahin sa Kidapawan City. Dugay naman gud ko nangandoy nga masungko nako ang pinakatumoy nga dalan sa Lake Agco. Sige ko ganhi diri sa una, pero wa jud ko makahigayon nga masungko nako ang pinakatumoy nga kalsada. Pero bago ko naabot dinhi, niapit ko diri sa tindahan og prutas kay libre daw ko na magtilaw. Kaning syudad sa Kidapawan, isa po ni sa mga nindot nga suruyan nga lugar. Tungod sa mabugnaw na klima, daghan po kay nindot nga talan-awon. Ug karon nanata diri sa Lake Agco. Wala na ko mosulod kay ang ako ra man tumong diari nga makita na ko ang tumoy aning dalana. Ug pag-abot na ko diri sa tumoy sirado man di ay. Pagkasayang nindot biya kay tan-aw ni sa mapa ning lugar. Dili man din basta-basta masudlan ning lugar kay pribado man din ni. Mao nga no choice ko. Kailangan ako mobalik sa agi. Wala tay mahimo diya, mangita na lang taglaing talan-awon diari. Pag-abot dito sa unahan pagyod, nihunong ko kay namo ko nakitaan nga gaaso-aso ba, puno kay aso, diri ra daplin sa karsada. Mao dinhi ang mga sulfur vents ani nga bulkan. Okay kay no kay daplin na kay siya sa karsada. Makabot ra kay nato ba, duol ra nato dayon. Dili na lisod duolon kay daplin na kay ni karsada, di para sa uban na kat-kat pa yung kagpeting layo ang bukid para makakita sa personal ani nila.